Mga Panultihon, Kapitulo 2. Ang mga ganti sa kaalam. Anak, timan-i ang gitudlo ko kanimo, ug ayaw gayud kini kalimti. Pamatia ang pagtulunan nga maalamon, ug paningkamuti ang pagsabot niini. Paningkamuti gayud nga makabaton kag kahibalo, ug paninguhaa nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata o tinagong bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Ang Ginoo maoy naghatag sa kaalam, ang kahibalo ug pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. Naghatag siya kaalam ug nanalipod sa mga matarong. Bantayan niya ang mga makiangayon ug kadtong nagmatinumanon kaniya. Kung mamati ka kanako, mahibalaw ka unsay husto, matarong ug makiangayon. Masayod ka sa angay nimong buhaton. Mahimo kang maalamon ug makahatag kanimo kalipay ang imong kaalam. Manalipod kanimo ang imong maayong panabot gikan sa pagbuhat og daotan o gikan sa mga taong malimbungon. Mga tao nga namiya sa matarong nga kinabuhi aron magkinabuhi diha sa kangitngit sa sala ug malipay nga mobuhat og daotan. Mga tao nga daotan og mga pamaagi. Mahilikay kausab sa daotang babayi nga mudani kanimo pinaagi sa matahom nga mga pulong. Mga babaye nga maluibon sa iyang bana ug nalimot sa iyang balaang mga panumpa ngadto sa Dios. Ang iyang panimuyo nagsubay sa dalan paingon sa kamatayon. Ang pag-adto didto mao ang pag-adto sa kalibutan sa mga patay. Walay miduaw kaniya nga nakabalik. Dili na gayud siya makabalik sa dalan sa kinabuhi. Busa, pagkinabuhi sama sa mga taong matarong ug subaya ang panig-ingnan sa mga matarong. Ang mga matarong ug dungganan magpuyo dinhi sa atong yuta. Apan ang mga taong dautan hinginlan sa Dios gikan niining nasura ug ibton niya sama sa sagbot ang mga makasasala.